Usa kini kasugilanon sa mga katawhan, mga kalag nga may sugong nakigbisog batok sa nagkadaiyang kakulian sa unos sa kapalaran. Ang kainit, kapait ug kalisod sa ilang kahimtang nga kining mga tawhana, natawo ug namatuto nga adunay gamay kaayong paglaom sa matag adlaw sa ilang kinabuhi. Kung atong buot tan-aon, kita mangutana, asa ka gikan ng ilang kusog ug katakos? Apan sa lalom nga pagtan-aw, anaa sa ilahang lapuy ug mapang-aghop nga mga mata ang kainit sa ilang pakigbisog, nagdaob sa ilang pagkasubo ug mga pagbakho. Kinsa kini sila nga mga kalalakinan ug kababayenan ug unsa man ang ilang gibuhat sa naangkon nga kapalaran? Bente ka milyones sa populasyon sa tibuok nasod ang mag-uuma sa lubi. Maokini ang hinungdan nga ang industriya sa lubi adunay dakong kalambigitan sa nasudnong katilingban ug agrikultura. Musobra sa 3 ka milyon ka hektarya o 3 ka bahin sa kinatibuk-an sa atong kaumahan ang natamnan og lubi nga adunay moabot sa kapin o minus 2.6 milyones metriko tonelada nga kopras matag tuig. Ang Pilipinas mao ang numero uno nga naggama og lana sa lubi sa tibuok kalibutan. Mukabat sa 80% niini ang nagagikan sa nasod. Tungod niini, gibanabana nga adunay 30% sa atong nasudnong abot sa export ang gikan sa kopras sa lubi. Ikatulong kinadak-an og kita nga dolyar miabot sa 1 bilyon ka dolyares niadtong 1996 para sa ekonomiya sa Pilipinas. Ang atong industriya sa lubi maoy 1 dakong sukwahi sa maayong katilingban. Hangtod karon, pinaagi sa singot ug dugo sa mga mag-uuma sa lubi, nakabta nato ang gikinahanglang dolyares alang sa nasudnong ekonomiya. Sila nagpuyo sa kapait, kalisod ug kawad-on. Ang bahin sa abot sa lubi mao nga 1/3 sa mag-uuma ug 2/3 sa iyang agalon o tag-iya sa yuta. Hangtod karon, ang kita sa 1 ka pamilya sa mag-uuma sa lubi mukabat lang og 7,000 hangtod 10,000 matag tuig, matag hektarya. Mao kini nga sila nagpuyo sa tumang kalisod. Karong orasa, duha sa akong mga anak ang naisakit. Walay sarang ikabayad sa pag-hospital. Kulang gyud sa amuha nga mong gikita gikan sa pag-uma. Kung mahimo na unta, ihatag na sa amuha ang giugmad nga yuta. Kini mo gyud nahitabo karon bisag unsaon gidili sa amuha ang panguhit. Ginadili sa tagiya sa yuta ug sa iyang inkargado. Makatabang na unta kini, maskin silhig para makabaligya man lang aron sa makapalit og pagkaon. Unya gidili pa gyud. Nalisod na gyud mi. Maunga unta, mangayo mi og tabang sa atong gobyerno aron basin pa makalingkawas sa kalisod kung hingpit nga makabut na mo ang yutang among giugmad. Kung magiging sarili yun namin namin mga sinasaka, aming hinahangad yung aking narinig nung una. Ang among gipangayo unta, katong nadunggan nga kami nga mga mag-uma, uban pa sa among pamilya, mahatagan og insurance. Nganong wala man mi? Unya kung mapakan pa mi og bitin sa among pagtrabaho na. Hindi ko nga ho malaman kung ako gani usahay, dili na ako mahibawan kung unsaon pag-igo sa gagmay nga amon kita. Usahay pod, murag makahilak na ako sa kwan. Tungod sa tamang kalisod, hilabi na sa mga bata, adlaw-adlaw baon. Usahay, dili na ako makatulog sa paghunahuna sa mahimong baon sa mga bata pagkaugma. Kinabukasan ulit. An amon buot mahitabo, nga an among kluwa, among mong gamit, aron maamon nagyud ni. An problema, pirmi lang ginababagan sa tag-iya sa yuta. Pagkahuman, nagpatabang kami sa sundalo, aron makakawit sa amo ah. Pagkahuman, nahibawan sa tag-iya o inkargado din hi, giwawi sa tag-iya o gidala na mo sa gibaligyan. Katulad ko, umpisa pala ng paghulog, nabali na, hindi pa tapos tinatrabaho. Wala na, ubos na. Wala na matira. Wala na matira.
Ako bitaw, gipagi ko nila himog uling para makapalit og sudan. Ano eh, ulam eh. Kanus apakaha maangkon sa mag-uuma sa lubi ang yuta nga iyang giugman. Og makamot ang igayon nga mukita siya sa sobra sa gikinahanglan sa iyang pamilya nga tulo ka kaunan sa matag-adlaw. Nagmata kaha siya sa mga panghitabo sa iyang katilingban og nasod. Nagpakabana ba siya og adunay gibuhat bahin niini? Nangutana ba siya kung kanus sa amuhunong ang pagpamutol sa lubi o land conversion? Nasayod ba siya pila ang midangat nga kantidad sa iyang coco levy? Ato bang nadunggan ang iyang pagpadayag sa iyahang mga paglaom ug mga danggo? Ang Coco Fund Law namugna ilawom sa Republic Act Size 2, Size 0. Kini maoy nagpaluyo para matabangan ang atong mga kaigsuonang mag-uma nga ninginahanglan og puhunan. Sa ilawom niini nga balaod, gikinahanglan nga ang mag-uma mubayad og buhis nga mukantidad og 55 centavos sa kada usa ka gatos ka kilo nga kupras nga iyang ginabaligya. Ug dugang pa ni ana sa ilawom sa PD 276, ang buhis dili mubo sa 15 pesos kada usa ka gatos ka kilo nga kupras. Ilawom usab sa Coco Fund Law nga gikahisgutan kaniadtong 1986. Nahibal-an nga adtunay dakong kantidad nga nahibutang sa ilawom sa pangan idanding kuwang kog sa iyang mga kasosyo. Sa pangalan ni Danding Kuhangko at ang kanyang mga kasama. Nahibalan usab nga kining maong kantidad ang gigamit ni Danding Kuhangko sa pagpalit og 51% nga shares of stocks sa San Miguel Corporation kaniadtong 1984. Ang pagkagubot sa sitwasyon ni ining dako nga kantidad dili dayon nato masulbad tungod kay si Danding Kuhangko adunay maayong koneksyon sa atong administrasyon karon. Upang maituloy natin ang ating busa ako adunay pagtuo nga dako kaayong pagkinahanglan sa paghiusa sa atong mga mag-uuma. Mabawi kini ug mahibalik ang kantidad sa gamay nga mag-uuma ni anang nasa kilisdanan ug kagutom sa Mindanao sa uban pang pobreng kaigsuonan nato sa nasod. Ang primerong nakaingon sa kalisod sa mga mag-uuma sa kalubian mao ang kawad-on sa yuta. Dili kalibreng magtanom kung ikaw usa lang ka tenant. Mao nga gamay lang ang bahin sa maadto sa nag-ugmad sa yuta ug ang tag-iya sa yuta wala may gibuhat. Mao nga kami maayo lang kung usa ka bulan mukita mi og 300 or 400 sa usa ka bulan para makagasto sa mga gikinhanglan. Giunsa man namo pagtubag sa among mga kawad-on? Ang among gibuhat, obligado mi nga nag-organisa sa kaumahan. Obligado kaming mag-organisa sa kanayunan. Tapos, yung ibang organisasyon namin... Pagkahuman, ang uban namong kapunungan, nagmugda og kooperatiba. Aron dili kami malisdan sa pag-ayo. Hindi masyadong mahirapan. Dakong babag kining giingon nga reconveyance nga gihimo karon sa dara. Na ginagawa ngayon ng Department of Agriculture. Unsa kining reconveyance? Ang tanan daw nga mga sequestered og tanang mga gagmay nga mga bangko nga nagunitan sa gobyerno, kung dili daw mahimong gamiton sa agricultural, mahimong ipaligya na lang pag-usab sa lain. Pwedeng gamitin daw na agricultural ay pwedeng muling ibenta sa iba. Mao kini nga gigamit pud ni ining mga cronies sa kaso aron mahunong kadtong gihisgot nga mga paghatag sa mga luna sa mga mag-uuma upang mahinto yung usapin ng pagbibigay ng lupang yan sa mga magsasaka. Gawa sa pagbawi sa coco levy og mga problema sa kahimtang sa pag-uma, ang uban pang mga problema nga nagpadayon nga nabatian sa industriya sa lubi mao ang kulang sa pakiglambigit sa mga mag-uuma sa pagmugna sa mga pulisiya,
ug mga desisyon sa kagamhanan. Kulang sa suporta gikan sa kagamhanan. Kulang sa mga gikinahanglan sa pagpananom ug pag-ugmad. Mao nga miresulta sa mubuang abot sa produksyon. Kulang sa paggahin og kapital alang sa mga pasilidad sa komunidad nga gamiton sa pagproseso sa copras nga hinungdan sa mubo nga abot. Mubo nga pagkonsumo sa mga produkto nga gikan sa lubi tungod sa huyang og dili maayong struktura sa merkado. Ang 1.2 bilyon ka pisos nga Coco levy kinahanglan nga madeklara nga 1 pundo pampubliko alang sa mga gagmayng mga mag-uuma sa lubi. Ang pundo mahimong gamiton sa mga mag-uuma sa lubi alang sa pag-uswag sa kahimtang sa luna, pagtuki-tuki o kaamguhan, pagpananom o rehabilitasyon alang sa malahutayong pag-uma, pag-uswag sa lokal nga industriya nga may kalambigitan sa mga mag-uuma, pagpautang o paghatag og pondo, o uban pang tabang sama sa lawas nung kahimso, edukasyon, o uban pang mga benepisyo sama sa insurance. Kami mga leader, dili may pwedeng mapuyo sa dito sa among mga pamilya. Kanunay may wala. 10% na lang ang panahon namo nga ana sa pamilya. Ang among mga asawa nakat-on na lang mangita og gagmay nga butang ibaligya, mupuli lang sa papel sa usa ka bana pagkahuman sa hiskutan ng pangkapunungan. Sa ginagampan ng isang asawa. Tapos usapin naman pang ang kalisdanan mao ang unsaon ni sustener ang kapunungan nga walay kwarta. Paano mo i-sustain yung samahan na walang pira? So, ang sakripisyo namo, din para lang makaabot sa meeting, magbaktas na lang para at least makatabang sa pagpaila sa usa ka kapunungan. Pagpakilala ng isang organisasyon. Ang pakisama, aktibo sa mga membro namo sa pag-apil sa koalisyon nga nagkalain-laing mga grupo. Ug aduna po'y plano ng mga radio hopping sa lain-laing dakbayan. Nga kung asa, istoryahon sa mga lokal nga media aron ipagpadayag kining isyu sa Coco levy. Ug mahayagan ang mga tao unsa ning isyuha. Patungkol naman sa agrarian reform. Bahin sa agrarian reform ang giingon namo dinhi ni atong nagmeeting mini Secretary Boy Morales. Unahon niya ang mga coconut areas or private agricultural land. Importante kung adunay representante ang ilang nga mga mag-uuma o kadtong naglisod angay adunay representasyonan sa tanang ahensya. Diha nimo makita nga tinuod kadtong damgo nga tagaan o gahom o tingog ang mga pobre. Unta ang mga lubulupyo, hilabi na ang mga mag-uuma sa lubi. Naglaom nga sa sulod sa administrasyon ni Presidente Joseph Ejercito Estrada. Unta makabot na sa mga 1.4 million nga mga mag-uuma sa lubi o sa 18 million nga mga nagsalig sa ilaha, makabot na nila ang hustisya. Sana yung mga 1 billion pesos man lang noon ay maiukol sa research and development para hindi hanggang sa ngayon ay umaasa lamang sa COPRA ang magniniyog. Ang sabi niya ay napakalaking bagay kung ma-allocate yung 1 billion pesos sa research and development. Kung kitahay aduna may settlement sa grupo ni Cojuangco, sa gobyerno ug sa mga mag-uuma sa lubi tungod ni ining Coco levy assets. Coconut farmers, tungkol dito sa Coco levy assets. Unta, dili nila makalimtan nga una nga mga mag-uuma sa lubi nga nagkalisod nga miamot ni ining Coco levy. Pangalawa, ikaduha, ang tanang presidential decree ni Marcos nga nagmugna sa levy collection kanunay nga nag-ingon nga ang benepisyo muadto sa kinadaghanan o ang mga mag-uuma sa lubi mahimong direktang partisipantes o mga beneficiary sa pag-usba sa industriya. Ang benepisyo angay maadto sa kadaghanan.
Kaya kung ito ay mapupunta lamang, kung ang kalakhan niyan ay mapupunta kung kini makuha sa usa o pipila lamang, sukway kini. Kontra gyud. Hindi lamang dun sa dili lang sa espiritu, dili lang sa intensyon, kundi dito sa mismong letra ug tumong sa mga presidential decrees. Ug hangtod karon, kanunay nga naglaom ang mga mag-uma sa lobby, labi na sa usbong nakuha sa gobyerno ni Presidente Erap Estrada. Pangulong Erap Estrada sapagkat yun naman ang commitment niya at siya naman ay sinamahan ng milyong-milyong mga kababayan natin. Tungod kay mauman ang iyang commitment, og giubanan pa pod siya sa milyon-milyong lumulupyo nga mituo sa iyaha og bilaom sa iyaha nga bugos ang iyang commitment, ang iyang misyon, ang iyang tumong nga medyo paayuhon og gamay ang panginabuhi sa mga hugpong nilupigan, ilabi na ang mga mag-uma sa lubi. Sa walay pagduda, ang industriya sa lubi adunay daghang kaayong hinungdan tungod nga milyon-milyon sa mga Pilipino nga kinsa ang ilang kinabuhi nag-agad lang niini. Kinahanglan nga tagaan og pagtagad sa atong kagamhanan ang 20 ka milyones nga mga gagmay nga mag-uuma sa lubi alang sa pag-uswag og paglambo sa ilahang kahimtang. Og mao nga mapadasig nato ang industriya aron mubalik sa mga mag-uuma sa lubi ang bahandi nga pinaagi sa ilang singot ug dugo sila mitabang pagmugna. Ugma, manghinaot kita nga sila makakita sa hayahay pinaagi sa ilang mga pahiyom. Tungod kay sila sigurado ug kontento. Tungod kay aduna sila'y sobra pa sa gikinahanglan sa ilang pamilya nga tulo ka kananan sa matag-adlaw. Tungod kay aduna sila'y sarang ikigasto sa pagpaedukar sa ilang mga anak sa kolehiyo. Sa pagpadayon sa pag-ugmad sa uma, nga ilahan ang hingpit.